Maayong adlaw ug malipayong adlawng Martes kay nahuman man ang Lunes gahapon. Karon di ay no naana pod mi diri sa balay ni Idol Gary Yekik no. Ug nalipay jud kog maayo karon nga pag-anhi kay naa gyud sila kay naapoy usahay nga wala sila diri naa sila sa tagom. Pero karon nalipay jud ko kay naa gyud sila tanan. Ug nigbalik yun mi diriya kay naa mi dakong tuyo ni Sir Idol nako kay mo apply mi sa Sub HQ diri sa Mako. Kami moy min sa iyahang baligya nga haplas kami ang duulanan. Muning amo agyong gianhi kay amo agyong applyan kay basig maunhan pa mi sa lain. Sayang kaayo kay ang iyang baligya nga haplas mindset masajil pertig yung ninduta gamiton daghan jud kay siya ug matambalan nga mga balatian. Ug sa dili pa iha pa ming gipasabot og maayo kung unsaon namo pagpamaagi sa amoang gamayng negosyo. Kay mao naman ni si Sir Idol ang expert ani nga negosyo mao ni nagpatudlo gid mi niya og unsaon namo pagpamaagi nga dili mi malusing sa amoang gamayng negosyo. Maong naminaw jud mig maayo sa iya diriya nga nagistorya siya kay aron makasabot jud mi kung unsaon namo pagpamaagi amo ang negosyo. Maong gipasabot jud mi ni Idol kung unsaon jud namo pagpamaagi. Ug naminaw jud ko diri og maayo kay seryoso na kaayo si Idol nga nagistorya diriya sa amo nga nagatubang. Unya si Maymay di ay katugon na. Pero ate ra nakapiyong ra ito siya. Bitaw pakatawa ra to ako para dili ka makatulog sa ko ang video karon nga gi-upload. Pero nindot jud kay ning haplas ni Sir Idol kining mindset masajil kay anhion man gyud sa ilahang balay kay mopalit jud pares karon na yun ning palit. Tungod kay nindot jud kay ning haplas sa gamiton. Unya kay nagtuon man pud mi unsaon pag-ingkod sa mga tawo nga mo pamember ani kung kinsay gusto mo pamember gitudluan ko ni Idol pero naglisod man pud kog tuplok ani iyang laptop kay wa pa man ta kaagi ani. Okay ra og cellphone kay mao dayon ta. Pero nagpasalamat jud ko ni Idol kay iya gyud kong gitudluan og maayo og nakabalo ra gyud ko diri ang dapitan no kay ako amang yung gitan-aw og maayo ang iyang trabaho nakabalo-balo ra gyud ko. Ug unya amo na yung gibayaran aron madala na namo ni si paring Lando. Ay, ang haplas di ay. Bitaw, mao na po ni ayo ni among haplas karon nga naa diri sa mua. Mao na po ni amo ang stock, daghan kaayo ni amo ang gipalit kay para dugay mi mahutdan. Kay kung kisa tong gusto mag-reseller, pwede ra mo duol sa mua kay andami mo entertain. Pero gisa ra imuhang paliton, pwede ra gihapon mo baligya lang gihapon mo isa ka buok kay maayo na lang maka-testing ka sa mindset masajil, magbalik-balik ka di. May na lang pod mahalinan pod mi. Bitaw kung kinsa tong ganahan mo reseller, pwede ra ka mo duol sa kuha o pwede ra pod kang lit-lit sa bidra kay mao man pod akong partner sa amo ang negosyong gamay. Kay magsugod man gyud ta sa gamay, kanang gamay mudako ra na madugay. Basta mo ampo lang gyud ta sa Ginoo, andam gyud siya mutabang kay diha man siya mutabang pag mulihok ta. Kay kining tanang butang diri sa kalibutan, ang tag-iya ang Ginoo ra gyud. Wa na gyud laing tag-iya ana. Ug nagpasalamat pud ay ko ni Idol og sa nagtan-aw karon sa akong video, daghang kaayong salamat.